Miss Universe 2022, Miss Aliyah. Guys, welcome back to my channel. So today, mag-garden pa og flower. Guys, naamang gugoy project nga kanang pag-kinder na ho. Nabuling naman daw ahong pulihan ang garden. So, I have two pandesal on my head. Yeah. Nom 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 nom. Like and subscribe. Hit the notification bell. So guys, ako nang gipangkuha ang mga damo-damong gamay guys. Ako pang gisilhigan. And then guys, sige pa ko panilig na yung mga batong di makuha. Did you know guys, pag kinder pa ni nahawa at manana si Pia. Kuan man good guys, wa ako'y gana kay ahong. Sige gitamnan kay aglikod man. Unya naanad po ko sa basakan. Hachu! Quarantine ba ya? Unya tanom ray lingaw sa mga tao. Ako nang gipatindong ning mga tangkong ang gihuktan og straw. Pero guys, kalima ko ni usob guys kay dili siya motindog makapungot kaayo. So ahong gipili ng kinatambukan nga stick sa ahong initsa. Guys, ako nang napatindog jud na ang mga lawsik tangkong. Tulo ni siya ka batch guys or tulo ka buok. Time check. Kay murag mga alas 2 na goron kay magtanom na may kay nahinlo na. Tanawa o nahinlo ng kamay ang gipang bagkusan ag tangkong nga laos. Ahong gitriman pud gamay ng mga patay ng ugat dana na Let's get planting. Guys, ako nang giguyod-guyod akong mga baby tanom. Sa naaga ni usaan ni guys murag baby carrot. So ako na ni ipang tanom in between sa kangkong. Keep planting. How are you? I'm healthy. Thank you. Because of tangkong. So over here, I'm igod may lubot. I'm tuwad. Yan ang yuta guys. Dry kayo. Guys, mo ang tanan sa baby carrots. Maon ang kinitaan sa kasagbutan nga buwak. Guys, kabaw mo aning mga buwak. Pinutol ra ni nahot ang mga buwak ni mama sa garden niya. Time to put the water to the planty. Planty ha, dili panty. Guys, so nahuman ako, mubayin ako ninyo kay mupahuway sa ako. Bisag kadali na to sa tinuod guys, yadan mo sa kauwan. Duha ka See you later. Please hit the notification bell and don't forget to like, subscribe, and share.